Ang dalan taas, ang panahon usahay kapoy, pero ang kinabuhi mas tamis kung imong i-enjoy ang matag liko. Ang matag liko sa dalan parihas sa mga kalit nga pag-usab sa kinabuhi. Usahay makahadlok, usahay way klaro, pero mas diha nimo makita ang imong kusog o kaisog. Dili man nato kontrolado sa padulong ang dalan, pero kontrolado nato kung saon nato pagtan-aw o pag-enjoy sa biyahe. Bisan kapoy naka, igsuon, ayaw kalimot nga matag liko, usa ka higayon nga makakat-on, makapahuway ug makakita og bag-ong kadasig. Ang tinuod nga kalipay dili sa pag-abot dayon, kundili sa paglamano nimo sa journey nga naghulat nimo matag kilometro. Enjoy!